Paano? May lubot ba yun? Mura jug. Mura skin. Oh, yeah! From the word ew. Hi everyone! So welcome back again to our YouTube channel. Mas kaday! Aray! Book na ba yun? Kamu na kamurad siya mga buang. Shit! Paano? May lubot ba yun? Mura jug. Mura skin. Oh, yeah! From the word ew. Actually, wagan din siya ka-business experience. Experience no? Walang hiya ka! Ampas lupa. Sumali ka? Move your heart. Oh, dugo. Oh, budak. Tonto ha? Nano ka? Oo, may nano ka. Pangit mo. Oh, di na namang bus-ubos. Sa igwa man to na muha. Pa-outro na to. Karang mabayulit mo. Mabayulit. Gigil ko ninyo. Nagigil ko. Wow, asay mong naong. Puro ka lang aping. Bike mga! Siya mag-adjust. Hi, baby! Nagulat yung bata, ha? Pagminyo na daw. Mga ilong ilagpad kayo. Sabi magminyo. Kaswerte ba? Sa makadahog na ako. Jason! Lo, si Pangitan Jason, oy! Wag ka! Yeah! Mo na masigang tanang basketball dito, ha? Kay siyar na imong tanahon. Ilingon uri kang bayuta ka. Sige, agad na! Oh! Sige, subukan mo. Patayin kita. Hoy, mga uko. Hoy! Usawa ka na. Sa bawsi ba yun? Bawsi! Oh! Bawsi ba yun? Bawsi, yawa. Karati ha! Wow! Nag-Chinese ka ba yun? Jo, nag-Chinese dahi. Eagle! Eagle, kawayan. Murag tamsi sa kawayan, oy. Murag buang nga bayot. Si Didin, unsa man si Didin? Og mahimong hayop si Didin, unsa man siya? Baki. Unsa nga baki? Bullfrog. Bullfrog. Parang burot day ka nasa ilaw siyuta ba? Kaming pramyon diha. Sila isa. Ano? Tukog. Oh, tukog ka dai. Una man puy baki nga tukog. Kana saging ka ng green dagkog mata. Kami parang dog sa kaliwat ay apan ko visit. Ay, dinosaur. Dinosaur kay ka baboy kayo kon kayo. Coming sa inyo talaga mga-visit kayo. Katanawan diyan. Baboy na kan. Coming from yung baboy dai. Ano ka? Bakti na walang ina, ganon. O, di ba? Gamay. Oo. Yung kuryoso lang yung kinakain. O, di ba? Karabang naong nagdagdako, yung pinanyamit. Gamay now. Gumay kong siyag naong. Naong dakog naong. Pag gani unod. May check nang ako yung lang. Kamay, Flavio. O, di ba? O, coming sa... Saan ba yung coming? So, kami... Lakaw. Aray. Yan ang nula. Pagkit kamang. O, ano kamang? Kaya sa inyo, ha? Ako sigluhagon ka buwan. Magsunod-sunod lang ta. Good, very good yet. Ayun. Ampak! Ayun guys. Ayun ko ay luhog. Nga ikaw na sigluhag. Ayun na, ayok, matang uwig, grabe yan na. Baka makakalbo yan, magulat ka. Aray dyan yung tutoy ko doon. Wala pang sakit. Masyo kag-ihaw, day. Awa, astig
Singot akong ilok. Kasi mo ilo? May patay? Aray, oy! Don't do that! Don't talk to me later. Don't talk to me later. Yawa ka. Karang pumataw kayo na naman. Hell, death. Kasi kantong... Isa? Ano pa yung mata? Sakit kasi mong kukuday. Mura kag buang bayot. Wah. Ako'y naapak mo. Sana nanulak ha? Nanulak tapos ako gihapak niyo mo. Gigil mo ako ha. Move your heart. Baho ay. Amoy buwad. Wah. Karon ay. Amin na po ng mga labor. Nagpapag ginina. Lakan na po na sila ginakot. Oy. Riyot, riyot. Ginakot. Sige. Mga sira ulo. Go laban. Hindi naman ako marjor ako na. Riyot. Sige kay pansikuhan ka mo. Wala pwede sa naan. Napito na. Tara. Aray, malunod na. Doon na akong turang ko. Uy, tara na. Ulit na ta. Feeling. Mura naman kag naogrigid. Ipuli naman kag maplat. Ikaw kay nagbigid na plat. Eh? Hmm? Sama ilaw ni Marjon nga nagapa. Google. Kuantay gira nagapa. Sabag bahong kanan. Oh, ano na? Naghuot mo talis camera ko. Sakay selfie. Matagpo ang diri. Bye-bye. Victor. Naghuot mo talis. Ay, murag na ay. Kuan. Tapinod. Ay, motor pa. Move your hand, move you. Smart everyone. Marjon, ilong siga. Yawa ka. Kung saan lang kanyang ilo. Oh, Let's go. sayaw ba dang? Murag yung mga buwag utok oh. Pa. Dire, sumpay-sumpay. Oh. Mga abnormal. Ako sa po na. Nagdagbata. Nagbibanta ba? Oh. Mga pigit sugutok. Oy, ewan ko lang. Sige din kay. Nataga ka lumam siya kata. Yung pag magkadar. Sige, sige no. Hindi ka magpigil. Pakorok-korok. Di din kay murag buang. Puto na day. Kita kang pigaso day. Uy, sige magdamag. Kalimutan yun. Banjilin kay murag day matagtikis ilok mga. Sakit bitaw kayo ibukhan. Murag na pilpil sa kanang. Kaya po talami ato karo yun sa parumo ng lami. Nya kasang musayaw. Da, kita wag na. Muna, wa ba ka kadungag sige kag lagwang ka. Muna. Sudan mo. Papadungag. Sa gani. Lana may budo dahil. Utan nga budo. So pasensya no kay mga buwang dyan sa gotok dahil munas bansilay na babaeng burot. Mariamin duho. Ay, wag na ko ipakita dara ko tubo para di kayo halata. Muna yung anak po, bawi po sa panlawas. Oh, halata din na tanaw, di na ko do. Tangilid. Platra kaya. Tangilid. Oh, buktot. Ako kay platanan. Oh, plat man jud mapailong man. Tangilid ba yun? Oh, murag tabla oy, bungbong nakakas yung tangkal ba yun? Di madutlan. Gaya kayo. Galas siguro tanan halog. Oh, go, halo ba yun? Di madutlan og lansang. Sabi na mabawog ra. Usa lang si Banjilin, munto lansang dai, murag guma. Mabaw sa lansang. Luspat ka dai? Imong kilay mo ni nagpuwa dai. Taplin uy. Hoy, daplin mo everyone. Go. So bago mag-end yung hapon te, so mauna ni siya, magkulitan muna kami, ganto, ganyan. O, diba? Banjilin, no? Di ba na yung tangkal dai? Lakot ko na mo man. Nagbungbong naman to gina. Atop lami kay gatop. Oh. Ultra pack. Wow. Sosyal. Atop palang gidaan, mahal na. Mayagot mo na. Si mayagot. Di pa rin na mayagot. Naman ay silupin yan. Sa ako na, gibutan pa silupin. Ngayon sa pagibutan at magtataka. Ultra Pack! Kung saan mo mag-promote sa Ultra Pack? Ano? Modelo? Yan number 1. Pig. Timuro siya kang rabbit dahil. Pig feeds ba na? Rabbit pero ang ulo iro. So bye everyone! Hapak ka ba yun?